Moabot sa 262 ka parisan ang gikasal sa Usami City sa gipahigayon nga Kasalan ng Bayan 2022 Hunyo 27. Ang maong kalihukan mo inisyatiba sa lokal nga paggamhanan sa Usamis. Si incoming Misamis Occidental 2nd District Representative Mayor Sancho Fernando Andua Minal ang mikasal sa 262 ka parisan. Sa maong ginaghanon, 81 ka parisan nini gikan sa ubang lungsod sa Misamis Occidental samtang 181 ka parisan usab ang gikan sa Usamis City. Kini mao'y una na nga gisaad ni Mayor Ando nga budawat og ubang mga parisan gikan sa kasikbit nga mga lungsod aron ilang masinati ang bunggang kasalan ng bayan sa Usamis. Ang matag parisan nakadawat og 25,000 pesos nga cash gift diin libre na ang wedding gown sa bride, suit sa groom, hair and makeup, pre-na pictorial package o magkadawat usab o mag-giveaways ang bag-ong kinasal. Gipasabot sa mayor nga ang nasangpit nga kasalan ng bayan ipadayon gini ni incoming Mayor Attorney Henry Indy Waminal Jr. Neptali Batolino, Newsline Philippines, Province of Misamis Occidental. Stay safe.